Mga igala, Trace Buhakag Advisory Report! Ay, isang istorya na. Op, ay paghikap. 1 meter distance. Mga igala, karong panahon na gumikan sa COVID-19 coronavirus. Karong mga igala, ang mga batanon ug estudyante di na pagawason ug palakton. Ang mga tiguang di na pwedeng palakton. Saan mo na? Kuguson! Tambuang ano? Sa unang panahon, akong nadunggan ang balita. Kapa! Sa kapa. Kataway sirado! Katuloy si Rado. Kanya. Karon, naana sa ng corona! Kita may pasulubo na na! Ikaw. Paghilo man diya ay. Kanang corona karon sa tinuod lang. Dili na nga kakumpiyansaan. Grabe na kung patay nagtao. Pero ang nakakuha lang anak, kay dili na siya mukuyog-kuyog sa hangin. Nga naman daw? Kuha na siya, takot-takot na siya sa tao. Takot-takot! Ang delikado yun ang buhaton sa puhon nga mga scientist sa Pilipinas. Unsa man daw? Magbuhat sa kuno sila para pabawas sila sa laing nason. Unsa man umilang buhaton? Kuan ka ng Bonit 21.